May gabi. O kaya madira tanan. Mary, help of Christians, pray for us. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. May gabi, pag-usap. Ako dahil si Emiel Imperial, taga Cugon, Pardo, Cebu City. Layo kayo, no? So, 12 years ko giharas sa yawa. Way back 2011 and 12, dinhi nagsugod ang pagharas sa yawa sa kuha. Tinuod nga na yawa. Kay ang kaning inyong nasa tubangan kay biktima sa yawa na possess. Walking possess. First, dako kay kog hatred sa akong mama o papa. Ano man, gibiyaan man minila. Di ba? Gibiyaan minila. Dako kay kog hatred kay wa mi atiman na og tarong. At tunon sila ni atiman sila mga tagsa-tagsa ka mga kabit. Di ba? Sakit kay sa usa ka anak nga wala nag-grow sa love sa ilang amahan o inahan. Unya, wounded kay ko. Bisag asa na lang ko maabot. Muragway tag-iya ba? Muna nga, mura kog iro gali nga naglakaw-lakaw sa dan nga way padulngan. Kay bisag asa ko maabot at matulog sa akong mga friend. Unya, sakit kay paminawon ba nga ang mga friend ray nagbuhi nimo. Ang imong ginikanan nagpalami-lami lang pero wala just lay love. Unya, nangandoy jud kog love sa akong mama o papa pero wala jud ako nakapot. Unya, usapot ko ka biktima sexual abuse. Nya, di lang ko mo sulti kung kinsa. Kay scandalous man kayo. Paghuman ana nga sexual abuse, nagsugod ako og addict. Sa akong addiction, pornography. Masturbation. One day usahay maka masturbate ko 7 times a day. Inanak ko ka hukaw. Inanak ko ka kabigaon. Then, sa sige na kong tanaw og pornography, porn, maibog na ko og lalaki, maibog na ko babae. Inana ang taktik sa yawa nga iyang hugawon pag-ayo ang imong utok kay para mawala ang imong identity. Amen. And then, nagpadayon ang akong hatred sa akong mama o papa. Kunya, nahibawaan lang nako nga ang tanang igsuon sa ako ang papa kay mga albularios. Kay mga kulto sa Diyos Amahan. Usap po si papa nga member ana pero wala na siya nag-active. Ang akong mga igsoon sa akong papa, muatog mga balay-balay, kay magtambal-tambal. Mauna, careful mo, nga na yung manuktok sa iyong balay, nga may ngon niya, magpabipi mo, kay ka na sila kasagaran, mga kulto na sa Diyos Amahan. Amen. Mauto nga, daghan og mga ritual. Unya, pag abot na sa gayon nga grabe na jud akong harassment, dili na ako katulog. Duha na lang ka oras akong tulog. Usay ka ng duha ka oras, dili pa jud ko katarong og tulog kay nay mo bitad nako. Di ba? Sa una pod sa grabe na akong kasuko, sa grabe na akong kuan, init akong ulo, mutan-aw lang ko sa baso mabuak. Inana ang power nako. Ang ako ang open kayo ako ang psychic ability. Nya, sa dihang grabe na jo kaya akong
Kasinatian nga, maglabad akong ulo, sakit na kay akong tangkugo, magpa-check up ko, normal. Walay diagnose ang doktor. So nakaingon ko nga, harasyon ni sayawa. Moto nga, follower man ko ni Father Darwin sa punto per punto, na hangyoon sa ito mo nga, follow doon mo sa punto per punto ni kang Father Darwin, kay dinay magod, kanang namoy mga teaching sa simbahan, yun ba nga, ilang istoryahan dito. So follower man ko sa punto per punto, and then nakatan-out po ko ni Father Darwin nga, ni Ato siya sa Archdiocese of Cebu. So, nang ko lang magpa-deliverance ko ni Father Darwin. Moto nga, huwag ko kayo asa sa dapit nga mo ato. Nipost naman siya nga, nag-uan sa katedral ba, nag-picture siya sa katedral. Ingon siya nga, na ako diri sa Diocese of, ay, welcome Cebu. So, akong kita na ako mga comments ito. Nag-ingon man ito nga, nasa'y kanang, interview ni Kuan Rupel Banyok. So akong gitanaw ang interview ni Rupel Banyok. And then ingon man si Father nga naa siya talk sa DST sister dito sa Kamomot. So nanikamot ko nga moadto moto nga wala na ko na koy mga trabaho ato, na koy kanang gamon pa ato ba nga adlawa ba. So wala na ko gigama kay mapahuway kog sayo kay para mamata kog sayo kay 9 am ay 8 am mag-start ito sa Kuan Kamomot. So ni pahuway kog sayo giharas kog may sayo ay wa ko patulga. Una alas 8 higda na ko na alas 10 na lang wa gyapon ko nakatug, na alas 12 na lang wa gyapon ko nakatug, na alas stress na lang sa kadlawon, wala ko nakatug. Na alas 5 na lang sa buntag, wala ko nakatug. Na alas 7 na lang sa buntag, wala ko nakatug. Bisag unsaon ako kuan, di ko katug. And then, bukat kayo, maglisod ko o ginhawa. Labi na magampo ko o grosaryo. Dili ko kahuman o grosaryo. Kung magmisa, usahay, during consecration, makatulog ko. So, mato nga, nang ko, Lord, kung will na ni mo, Lord, nga makato ko, Lord. Lord, grant my prayer, please. Moto nga, pag 8 a.m. nakatulog ko. Grabe ang harassment sa yawa, no? Dilito ko pa at doon. Nga, layo ba kay parto to karkar? Usa pa nakauras kapin. Nga, traffic pa kayo sa Mandawi. Moto nga, ay, traffic pa kayo sa kanang Mambaling. Ay sa kanang Minglanilla og Naga. Moto nga na nakatug ko og nimata ko og alas 9:30. So nay ko nga mudayon pa baka ko dito sa Kamomot nga wala na jud ko time. Pero nidayon jud ko bugat kay akong tiil, bugat kay akong tangkugo, kanang maglisod ko ginhawa. So, pila istorya, nagsakay kong basog, naabot ko dito. Nya, ang naabtan ako ni Father, ang ihanahang gospel. Gospel reading na ang naabtan ako kay, nagmisa man siya ito, o iyang wali na. Wala na dito ko kaabot sa katekisem. Kay, iharas man sa yawa. Moto nga, pag human sa misa, ni plano ko og dool ni Father, pero dili ko ka dool ni Father. Nay mo pugong sa kong tiil. Nya, maglisod ko ginhawa kong dool na kay siya na ako. So, moto nga ni tanto na kong ato na sa si Father kay nay nagpa-picture niya doon sa ko di ko kadool jud ba. Ko Lord tabangi in taon ko. Haway na kay akong lawas, wala pa koy tulog. Moto nga ang gibuhat ni ato ko sa Blessed Tabernacle, ni dool ko dira niya, niluhod ko ni Lord. Tagaay ko grasya nga maduol na ko si Father. Maduol na ko ang imuhang ministry. Lord, I want you, Lord. Please help me. Mama Mary, help me. Pala istorya, nakaduol jud ko ni Father. Huwag naingon ko ni Father, Father, pakumpisala ko. Hingon si Father, ayaw, kay, dili, pwede dong kay kanang napakoy appointment lai, and then maglinya ang mga tao.
Ang ina si Father, nahangyo jo ko ni Father nga, Father, san karon lang pangyuay ang taon ko kay wala na ko'y tulog. So, tungod maluloyon kay si Father na iya kong give avail sa confession. Pag-absolution niya, conscious pa mang kwato, pag-absolution niya, nikalit na pong tsagit. Wah! Wah! Tsagit yun din. Kusgan kayo ko. Then, before ko nag, ni dool ni Father, nagkurog na ko daan. Father, magumbisal ako. Nya, maglugos ako ginhawa. Mato nga, giiya kong pag-absolve na niya. Sige kong suka pulos laway. Diba? Yawa, Jud. So, iginan ko niya nga, ato lang ka ni Clyde, kay kanang i-process ka, i-series ka, sayang ikagaw dito sa Cebu. So, nag-friend me ni Kuya Clyde, and then, nag-text na yung nga, kanang, Kuya, magpa-deliverance ko kay may ingon sa ni Father. Nya, afternoon lang, inika, afternoon na, mukalit lang kong balibad ba sa text nga, dili lang madayon, kinapa ko ilain nga toon nga, mahibong na lang ko, nya, mawa ko sa kagalingon ba nga, ano ni Sen man ko ato nga, naawa mong libre ramang ko, og time. Ina na ba? So, nadyo'y nagkuan ako ba, nagharas yun ako ba? Then, ato si Father sa labangon, dito po ko, kideliverance ko niya, grabe kaya akong reaction. Then, pagkuan, pag-ato na po niya sa Bantayan Island, ato po ko, ay napadeliverance. Niya, dito, nadyo, ni Gawas, kung unsa ang mga yawa sa akong kinabuhi ba? Kay during deliverance kay ang katong pare di man motog yawa katong ga-invite nila ba so na si Father pag deliverance ako kirik-kirik na ko kusga na kay ko and then nawala na ko sa akong kagalingon wala na ko kay baon sa hitabo sila na lay nagstorya upat kali minister akong gialsa gialsa na ko og mingon ko ako si Dios amahan ang abiyan sa mga Diyos amang kulto. Di ba? So, naalsan ako. Ilang man ang gisulti kay wala nang kong kahibaon sa initabon ako. Blanco man ko. Ang ako, ana, tugra Diyo ko. Kialsan ako niya, mas daot pa Diyo kay ko sa una. Daot kay ko sa una niya. Naalsan akong upat kaliminis nga mga dagko kaayo. So, pila yung istorya, pag-ugmana, nang uli na may ingon si Father nga, i-series ka na mo dong sa Bohol kung makato ka. So, ni ato ko sa Bohol, grabe kay akong struggle, daghan kay magpugom na ako. Then, ni akato na ko sa Bohol, i-series na ko nila dito. Kapwe, jugayong harason ka sa yawa. Pugat kay sa lawas. Magpasok-pasok niyang akong mga panit. Labi nagwisikan kong holy water ni Father, mawa na ko sa magalingon. Matuhog na ko, anak. Pero grabe na dito kakusgan ko. Nangaguba ang mga lingkuranan nga gibanganan ako tungod sa kakusgan ako. And then, may uban dito nga nauli, niuli dito sila kay tungod na sa kahadlok ba. Moto nga, kanang grabe ko kakusgan. Muna nga, banganan ko nila, bangan sa tiil, bangan diri, kay kusgan dyan kayo. Then, wala ko kahibawaan na ha, nga kusgan kay ko. Sila yung nagsulti kay possess man ko. So, moto nga, pilay adlaw, pila ka series sa exorcism and deliverance, na discourage ko kay kapoy nam dyan kay ko, nyan ko. Nakaingon ko sa ako ang minister nga nag-minister na ko ba nga. Kuya Eugene, maayo pa baka ko ani. Kay the more noon nga nagka-dugay ko dito sa akong series, ika-5, ika-6, mas nagkakusgan man noon ko. So naingon ko ni Kuya Eugene, kanang maayo pa baka ko ani. Feel down dugay ko. Down jud kay ko then discouragement kay ako ra jud usa nga nanikamot ba wala jud akong pamilya ba wala sila paki sa kuha ba even akong tiksan wala jud sila
karo nga mga reply nganong ara ka din ha nganin ana ang kanila ana ba yawyawan pa og maayo mato nga kanang ni na discourage ko nay ko Lord kapoy na kay ko ganahan ako mo uli ganahan ako mo surrender kay dili na dili lalim nga mayawaan nga mapasok ka sa holy water, mapasok ka sa exercise oil, mapasok ka sa crucifix, mapasok ka sa mga relics, sa mga santos. So, moto nga, ningon sa kuni Father, maayo pa buka ko ani, kay ba mo unsa lang ilang gisultiran ako, ampo. Ampo lang doon. Ayaw ka discourage. Paduol ni Mama Mary. Amen. February 9, kay January 28 man ko naabot din sa Bohol. February 9, nagampo jud ko ni Mama Mary sa Blessed Sacrament. And then, niluhod ko dito, 8 p.m. Nagluhod ko dito, ng hangyo, Mama Mary, wala ba ka bari-bari ni Jesus sa wedding feast of Cana? Niya, gi-entrust pa jud ka ni Jesus as our mother. Behold your son, behold your mother. So, hila kog may dito, Mama Mary, tabang ko, gikapoy na kay ko sa mga harassment sa yawa. Ikaw ra jud, Mama Mary, ang mutunog sa ulo, sa bitin, sa akong kinabuhi. Nga, hilak jud ko maayo, samtang nag-pray ko sa Holy Rosary. Nakatulog ko sa sige na ko hilak. February 10, gi-exercise ko ni Father, solemn exorcism. Mas nagkagrabi ang akong kakusgan. Nangabali na ang gipangbangan ako ng mga likuranan, nangabali na og nisukan ako og maayo. Napaso na ko kanang maghang na dito imong lawas kanang mauli anak ka ba hang kay imong lawas sakit kayo maglagat aklugon ang mga kuan ang mga kanang paso ba sa imong lawas tibok lawas mato nga down to kay ko pag February 10 sa gabi ana ni balik ko sa Adoration Chapel. Nag-pray ko, Holy Rosary. And then, nakikistorya ko sa Ginoo o nakikistorya po ko ni Mama Mary. Ngayon ko, Mama Mary, ikapoy na kay ko. Maluoy in town ka. Naingon biya ka kang Saint Bernadette Subiru nga kung kinsa tumag dibusyon sa ako akong tagaan o plenary indulgence o spiritual benefits. Nya Mama Mary, December 7 biya ko nga ni commit as your arch confraternity of Our Lady of Lourdes. Mao man na ang imong gi saad Mama Mary. Mama Mary tabangi in town ko. Nagbargain jud ko sa ni Mama Mary nga tabangi ko Mama Mary kay ikaw ra jud ang motunob sa ulo sa bitin sa akong kinabuhi. Nakatulog ko sa tanto na kong hilak. Sa akong pagkatulog, nagdamgo ko. Hawan ang tanan, wala na ibungbong. Nya, ang Eucharist, naglutaw ra, nga hayag kayo. O nakoy nakita nga babae. Hayag kay nga babae. Guwapa kay nga babae. Kanya, nagluhod ko ato sa akong damgo. Kanya, iya kong gikuptan o iya kong gigakus. Grabe kayo. I feel joy. I feel love. I feel peace. Unya,
nakita nako ang bakus ni Mama Mary, sky blue, which is Our Lady of Lourdes, February 11. Kay unya sa kanang ma-feel kay nimo nga gikakus ka sa imong inahan. Kaya grabe ang akong inner healing ba? Ang tanan nga mga wounds sa akong kasing-kasing. Kiayo jud ba? Kaya kanagaling ma-feel ni mo ang penetrate sa kasing-kasing ni Maria. Ang penetrate sa kasing-kasing ni Mama Mary o sa imong kasing-kasing. Ang kanang bit ba? Wow. Gakos ko ni Mama Mary. Sa dihang gigakos na ko niya, ang akong kasing-kasing nagdayeg sa Ginoo. My soul proclaims the greatness of the Lord. Glory to God in the highest. Grabe, for the first time in my life, may ato na ko nga na-encounter na peace, na joy, na love. O sa dihang nagsige na ko og sinati sa gugma ni Mama Mary nga iyang gipakit nga iyang gipafeel sa ko nakamata ko 4:30 a.m. kadlaw na. So pista sa Our Lady of Lourdes, February 11. And then na-shock lang ko kay pagmata na ko kanagaling murakagi unod sa tubig niya gihawas ka. Pag-ana doon ako, kay nakana ko, kung nakita na ko ang itom ng aso nga nigawas sa ako ang lawas, o nawala. Unya, nagpadayin o dahit ang akong kasing-kasing sa Ginoo. Marami sa. Nga, nigawas ko sa Adoration Chapel, nato ko sa ako ang kwarto, natog. Pero nindot kay ba kay kanang nagdayagya po nang ako kasing-kasing samtang natulog ko ba? Glory to God, ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. Sabi to kayo, for the first time in my life ngayon, anang akong experience yun ba? Kung sa mga santos pa, ecstasy. So, moto nga, pag matanan ako, a deliverance, a solemn exorcism na masakog balik ni Father. Dito nag-start ang ako ang spiritual liberation. Nga no, wala na ko ni-react until now. Grabe ang rule ni Mama Mary nato. Ato lang ibaliwala. Magampo ta sa Santos nga Rosario, Hail Mary, Hail Mary, Hail Mary, Hail Mary, dali paspas kayo. Pray the Holy Rosary with love. Pray the Holy Rosary with devotion. Kay ba mo unsay isulti ni St. John Mary Vianney? If you invoke the Blessed Virgin when you are tempted, she will come at once to help you and Satan will leave you. Halok na siyang Mama Mary. Amen. So, mag-ampo dito. Dili na ingon nga, mag-ampo tag-rosaryo, have devotion, have relationship with the Blessed Virgin Mary. Kay the more ka nga ma-love ni Mama Mary, the more ka nga ma-love ni Jesus. Amen. Glory to the Father, Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. So, moto ang sharing ni yung email. Nalipay mo? Inspire mo? Nya doon na pa dyan maka-inspire sa kinabuhi ni email. Kumusta yung mga magpapa? Nagbalik sila karon.
Because of his devotion to Mama Mary, milagro, 11 years nagbuwag yung mamang papa. Bumilagro nga ni Kuyog nakakita sa actual nga exorcism yung mamang papa. Kung dito nagluha-luha ang duha. O karong August 20, celebrate sila ka 25 years sa ilang kaminyoon. O niya, naa sila karon sa office. Kay sila na pod ang magpapan-email mo kay damay nihatag na tog 1 hectare for permanent office of healing and exorcism dito sa Durol, Balilihan. So yung magpapaadto na dito, sila na yung manage dito sa, well, dapami sa Valencia. Unya, converted ang mamang papa ni Emil, ipangbiyaan nila ang ilang mga kapit. Ningong Emil, Dong Emil, kung wa ka mapusis dong, wa po yawa, di po di sila kaam ko ba? Salamat po tas mga yawa. Uy. Karon nagkuyog man mi, nabisita ko ni Lula dito sa Sagbayan, kaninang buntag. Dito mi sa Sagbayan, nananom mi dito sa humay. Yung ikan dito, dito sa Midinhi sa San Miguel. So kita ninyo, grabe kaayo ang role ni Mama Mary. Matod sa gishare niya, 100% ang atong pagrosaryo. Na may magrosaryo, paspas kayo. Ay, may kanapit na patong kasi grasya. Santa Maria kasi Diyos. Amen. Apa naman na kasi. Ang kalano naman sa. Amen. Dali, kinahuman. At tinoon nila. Dapoy insik. Rosaryo siya. Himaya ka Maria na puno ka sa grasya. Santa Maria ay nagka sa Diyos. Magibaya ka, Maria. Balik man, oy. Parihula. Amen. Human na yun. Una nga, yun anak ka powerful ang Santos ng Rosario. Kung gubot na inyong pamilya, just pray the Rosary with great devotion. Na karon, kapit naman last days, ito ni paspasan. Ang prayer sa simbahan, before mo mo gamit ini, amin nyo ang mga amahan, may number one, dunay authority,